Last time sa day 1, namalagi ako og candies sa akong mga kaila. From 5 pesos, naabot og 40 pesos ang halin. Thus, na ay nag-donate from GCash. Dagang salamat kay Miss K o kay Mr. H. Ang total funds sa day 1 kay 62 pesos. Ang goal nato, atuang patubuon ang kwarta. Tanawon nato kung pilay maabot ani, then mangita taog tao nga angay tabangan. So guys, na ako karon diri kilid sa dakong mall. Nakita doon na tatay nga kuha siya mga pwede ikalakal diri. So diri daw siya ga kuha og mga pwede ikalakal. So karon wala na ko siya makit-i. So atong tuway pangutana diri sa tao kung usang orasa siya tik kuha og mga pwede mga iyang ikalakal diri. So atong duolon tong tao dito sa kilid. Pangutana ta. Na kabantay ka tong si tatay dire to pili katong mangawag mga kalakal. Oo, maro ko dire. Ha? Bago pa ka dire? Oo, mo. Di na apply ba mo? Nang apply ka? Oo. Ay sila naman na dire. Ba't sila mata? Di mo tanong, Chip. Kabantay mo din tatay dire katong tigwa og mga kalakal. Muami na, pero dili siya magkampalihan. Ang ay uras pa rin niya. Buntag? Mga... Hapon ka, nasa rin ako. Alas 7? Ano mo, sir? Wala kay, naantay mo gusto mo tabang niya ba? Yan. Lagi mamasura dyan eh. Oo. Yan, na yun nga nag-donate. Then, mo lang yung... Ha? Alas 7 sa buntag. Sige. Ako na niyang balikon kung niyang hapon, no? Tayo na siya, sir. Kaya mamuha mo na siya ka ng karton diya tayo. Lagi, mawala kita. Nga, ikahapon na siya. Magparta na siya. Magkaon sa na dyan rin. Muami sa na diyan. Salamat kaya. Sige. Salamat. So guys, wala si tatay. Then ang sulti nila alas 7 sa buntag kundi hapon. So atong balikon niya kung naa siya. Atong pangutanong sa sitwasyon niya karon. So tara. Unfortunately, wala mi nag-abot ni tatay pagkahapon. Pero ato ang balikon si tatay sunod adlaw. So nag-decide ko og mangolekta og botilya para ibaligya. Nara guys, mga botilya. So ato aning ibaligya kay para madungagan atong pundo. So tara. So nara guys, nakatigong gimig ubay-ubay nga mga botilya kay para idungag sa atong fund. So tara, ibaligya na nato ni. What's up guys? What's up? So guys, nahalin din atong mga botilya. So natay kwarta karon nga 26 pesos para idungag sa atong fund. So dito na to karon og daghang salamat sa nag-donate from Davao del Sur. Kantidad og 50 pesos. Salamat kay Sir Mr. M.